Sa pakariyo ha, kayong kiring ni itong cellphone. Ato sang basahon yung pangutana ni, kisa ni? Vincent. Shout out na diha kay Vincent. Atong basahon ni diyang pangutana be. Dungsoy Republic, sa di pagka mo padadyon o bughag kahoy, tubagasa ning akong pangutana. Nganong mulupad man eroplano nga jamu man sila'y pako nga mo kapakapa. Tubaga kuno soy be, shout out soy from Baclayon, Bohol. Uy, sa tanan di ay nga mga taga Baclayon, Bohol ha. Shout out sa inyo tanan ha. Soy, paminong soy kayo kan tubago na ni imuhang pangutana. Di man kay ang naay pako ray makalupad nga rin sa kalibutan soy. Hasta man putong way pako makalupad man. Hala ko na mangutana ka kung saon. Suway pagukod diha og sundang hait diha sa imong silingan. Di ba mulupad po na imong kag bisag wa mo'y pako.